Igsoon ang tao grabe gyud ka selfish sa iyang kaugalingon. Tungod kay bisan nasayod siya nga ang tanan gibuhat sa Dios. Ang tanan dinhi sa kalibutan pinaagi sa Dios. Apan wala gihapon siya moila sa Dios. Miila siya sa Dios apan wala siya nagkinabuhi nga matinud-anon nga adunay Kristo ug adunay Dios sa iyang kinabuhi. Kutob lamang siya diha sa pag-ila apan wala niya puy ang iyang pagkakristohanon ug ang iyang pagka-Dios nun. Nag-ingon sa Juan 1 versikulo 10, ang pulong dinhi na sa kalibutan, pinaagi kaniya gibuhat sa Dios ang kalibutan, apan ang kalibutan wala moila kaniya. Ingon ana ka selfish ang mga tao igsuon dinhi sa kalibutan. Nakaila sila nga adunay Dios, apan wala sila nagkinabuhi nga adunay Dios sa ilang kasing-kasing. Importante kay igsuon nga kung miila ka sa Dios, imo gayud ka ng puy-an ang imong pag-ila sa Dios. Nganong wala mo reflect sa imong kaugalingon ang imong pag-ila sa Dios? Tungod kay dili nimo matinud-anon nga gidawat si Kristo sa imong kinabuhi. Maong walay nakita nga maayo nga resulta sa imong pagkinabuhi dinhi sa kalibutan. Wala ni reflect sa imong kinabuhi si Kristo. Maong igsuon samtang mahigayon og panahon pa sa imong kinabuhi, dawata nga matinud-anon si Kristo. Aron dili ka mahisama sa mga tao nga dili matinud-anon nga miila kaniya. Amen. God bless sa tanan.